Hello guys, this is Eric Hilot of Digo City, Dabodong Sumina na Philippines. Welcome to my channel. Welcome to my traditional Filipino. Welcome to my channel. Hello guys, labi na sa mga viewers o sa karon na nakakita ng video. God bless po. Mayong adlaw. Hindi pa matin mo? Panuhot, supa. Sigis lawas, ubo, ulo. Supa good. Galing ang karang Hindi sakit? sakit sa kung sa igupo ba matulog gabi nakati yung Kaon ra juga na. bugnaw singo Wala dengar. Karon unsa gyud imong ipamati di ka? dura Ubo. dili sa likod. Mana sige mo. Ini kubo ni mo matakot-takot na sa likod ano no? Si Mana nang tubo ni dala ro Iya sa kitong balay mo sir? dila sa Digos. Digos. Asa sa Digos? Sa Dalok. So ayan guys, shout out sa taga Datok, Digos City. Napaka-inis naman balikan dito. Balikan na din mo. Yeah. Kapoy. So ayan guys, shout out sa taga Datok, Digos City. Ayan. Nasa sa ato tabangan mga maayo yung pamati sa kaluwasan. No? Ay, paiting natin ginapamati sa kaluwasan, no? Ayan, ubong. Dati na matulog, ubong. Dahil paminaw, tanan. No, mga subo, ang baso, tanan yung pamati sa kaluwasan, no? Siyempre, tabangan na ito sa sir, mga maayo. Ano pa sa pagkampo sa Ginoo, no? Sa tanang mo doon rin manigamot ang mamayo mo. Tutok sa kumain mo niya. Comment mo guys, kung ano mo yung mga kumutanan, bayan sa inyo ang ginapamati sa kaluwasan. Kaya paiting natin ginapamati, no? Shout out sa mga viewers sa Reels, sa Facebook friends na po. Shout out po sa top 3 countries viewers, India, Indonesia, Philippines, sa lahat po ng mga OFW. Ayan guys, so kung karoon na po nakakita ng video, God bless po. Please subscribe, click lang yung button para update ka sa mga nailok matakadlaw o gina-upload na kung matakadlaw. Comment, like, and share po. So ayan, mag-julot ako guys, shout out po sa lahat ng mga viewers. I love you guys. Tanaw lang ta ha? Ya, bos, ini ko. Sige boss. Ay pagbasa ha. Ah, Ano man sandok? Bakit lang buha? Wala duwa. Dala-dala ro mo. Katol. Dili ana mo no, wala ko mugawas. Sakit lang imrod. Hasulan lang. Kamok kayo lang. Sige, kulot. Ready na ka? Ready ka? Taso biure ko lo magwagwa nila sa TikTok sa may napalapa ko no. Ang iyo, rekla palapag yun sa akin. Mama na balay-balay. Kanang sa too, Dari akong dari ko lo. ang sa lapalapa. Ang dari sa may tikod. Arthritis na. Isang asang magpat sa tiil, basta sakit, grabe di ka natulog. Yung inigtunog na masakit yung tunog. Wala siya arthritis. Heel arthritis, ha? Sa hospital na arthritis, pero di ka mag-hospital, nayuma na siya, ha? Ano na, sakit na siya, mga tana ka. Tungod kay kusog ka makaw, itlog, manok, balot, itlog, manok, balot, ha? Ang karang kanon ko dili ba kapito ko. High blood, ang kanon, kung daghan kanon. Manok, mga arthritis na, ha? Pero karne ka, mga dinagkong karne na, mga baboy, mga baka, mga sa high blood. Muungot ang dugo na, muungot ang mga kanan ba. Ito mo sigarilyo inom po ka, mataas yung uric. Ang taas sa uric, labi na more than 500, itong dugo, muungot, mayamot ang high blood. Dagan kag mga pamaaging at dili nga focus ng bita. Ang humba, ang nuglitson, high blood. High blood, kaya naungot man dugo. Ang pinakakuyo nga maungot, ang dugo nga padong sa ginhawak.
Wa na mo ni pinakakuyaw. Ginawa man. Karon ba bitaw nahilot? Ah. Ikaw nahilot man ako na sa una. Michael. Oh, ay may ko kay diri daw. Magsuna na ko to balik. Sige, so Mabalik daw sa murag lain daw. Buhatin ko tigumasa. Tigumasa na yung panahon. Oh. Bugno magkiko. yung singot ko. Ay, doon na ako ba? Masamot ba? Ang nindot nga singot kung mo-energize ka, kung mo-init ka. Ay, may gara ganing pagkagabi, may kung medyo mamugnaw mo. Tingala yung magiginaw mo ng singot. Grabe na pagawatin mo. Ay, ano si Michael, diri ah. Gawas pa dyan sa Reels, no? Gawas pa dyan sa YouTube. Kung sa'yo ito na pangalan? Ani. Ani, James Villardo. Kaya pangalan lang. Ani. Hani. Hani. Oh. Hani. Oh. Si Hani. Ayaw, Los, Julia. Puti. Pati, anak, Isa man tabako. Julia. Isa man mo gamit. Papal mo. Dili. Ako siya na, nasa siya makamang. Kuya. Kwan Leroy. lang, si Lolo. Lolo lang ako, Lolo ko siya. Lolo Frankie. Nagkabasa na kagapon. Mas maato mo ka. Wala man na guro ka Lolo Hindi na Frankie. butag. Di, kanang natural na adlaw ba? Kung sabi ka piso nasa na lang kagapon, eh. bibigay. Tapos Lolo, isa ito. Imasa, Hindi, hapon, piso. punas, ligo. Hapon gabi eh. Kuan lang mo, gabi may pinra. Kinram mo. Kung sa man, masa ra. Tarang abog man, dulo, basketball ba? Ayaw, kung basa. Ang basa na to, hindi ka ugma ka. Ako tag sa dili, di kita pwede magbasa. Pero pas mo na, pas mo kusog. Iwan ko ang paggawa sa sinot. Church. Kuan mo, anak mo magsilingpan mo, magtibok. Hindi eh. Subuntag. Magpalayo na lang ko gamay. Nala ka anak? Isa ka mo. Isa pa. Bats mo ng bunbon no? Magulang gamay ito eh. Gulang ka gamay bunbon? Nag-abot mo na sa etik sa una, working ko ko dito. Iptip mo po si Kwan. BJ. Para, ay, ilang kuhan ko rin eh. Kasang una, wakin mo. Karon di magkay sila ako. Nadagan po ko sila trabante. Kuhan po, nanay mga built-in sa una kay kami na walsa ka ng mga projector eh, Kwan. Oh. Kami ni walsa, patulog third floor eh. Karon dili naman, lahi naman. Ay, karon kay Nakakuha na no. oh, built-in na. Gamay na lang alsahon nun. Sa install na lang. Install na lang mga microphone, ano ra gud. Una, magdandagan ka na po rin iso. Magdalaw niya itong dako kay nga itong projector, diba sa amin, pamanto sa una pag ang DLP naman. Oh. Nasa bukata lagi. Karon kuha naman di magkay sila Kwan. Karon, layahay na sila. Karon, isa Sit up una. na lang. Ya, pwede na magkuhan, yung civilian. Ang na mag-uniform ba yun? Karon uniform siya eh. Ay, pandarangan, kung sa una lang yun, mag-tiktak ko na ikaw, ganang sapatos nga slide ba? Ah. Ano, mukhang pulis eh. Nagkagin pa na na, experience, naka 5 years ko diya. Dali din man. Ano, Ito lang. kaya, daily na po din araw Kwan nila. lang, sikat lang. Oo. Pero lang mga sikat yun. Ako kung kuhan, pero training ko doon sa dito. Sa gandang mga program, mga di pa apilon din ang mga kuhan, working. May mga seminar, anak. Magamit pa ng mga kuhan, certificate. Ikaw rin nakapag-go. Sa electronics, direct sa electronics, nakapag tayo. Ano, kasulta-sulta. Meron mo Ah, rin. nga nga. Tubig.
Gatawan ko mo. Gatawan na yun. Mas mo ako ako ba? Hmm? Yung mga pas mo, ano ba? Pasmos usog. Yun. Pag nanang si Pasmos, siyempre, naagos ka mo. Di man na mo sa si Pasmos, bukay pa mo. Ano ni sa singot uga, ano dito? Ay, luwa-luwa say. Ay, saka. Bi kasiligan sa nato, siligan sa nato. Kwa silig, kwa silig. Silig. Kwa silig. Lihit aling na mo eh. Silig ba? Silig ba? Yo! Ay, iyon ako ng kalkalong. Silig! Latu. Opo. Ngana. Linaw. Ngasa. Aman. Ayo. Ngono, lada. Dili dah. Lah, cukup nak dada. Dali ha! Ya.
Ah. Ay. Sige gamay. Kani explainan ta ka kung pamunta ka ng hilot no. Kani diri mo ni balay-balay sa uric acid, balay-balay sa sugar. Dali mo ta, uric acid, kani sugar. So kani uric acid ada rin sa garilyo inom. Kani siya soft drinks, kape, juice. Kung asa ang kusog nimo mo ito maapektahan ha. Ah, tubig ah. Di ka kami nom. Wala ko sa picture. Di mo ka mahubog. Kung asa ang mga apektuhan natin kung kasi Ito'y higher. Pero katong gingon mo dire, dili na uric ha. Arthritis na. Kanang klaseng Jowen, basta sakit, arthritis. Dali naman ang pong Hmm. wala na ng mga buong mga jinjo, mabilis ang Ayaw lang po, di ba naghanap po? Kaya nga katura. Gusto apilo na, ayaw po ni apilo po. so ang ko, grabe yung nagputoy-putoy na yung Mo na uric gout. mouth na. Gikan sa uric, higher naman siya. May mo ng uric gout. Uric acid, may mo uric gout. Mura na sa mga luya, ano ito? Kasagaran na ng mga nagka-uric gout, huwag na magpahilot sa una. Kaya kung nagpahilot na sa una, mabungkag mo ng dugo. Madili na yun ang badalang binot ko. Madala gyapon kung magpahilot. Ang kuyaw nga magka-gout, kung ang dugo nga padong sa ginhawa. Manilisod. Kasagaran mo na kamutiil. Yan naman na sa sisgiwin. Wadi mo mga tanong ang bulay na tanawan. Tatiin kamot wala. Kusog na mo inom. Sa una, Karon na. wala na tikuwang wala ini tanawan na. Karon ni undaman. Kamat mo na guro. Dili naman magpilo, hindi na maanang kamot to. Oh, dagko kay no. Nain, kono yung ito. Kasi pag bungit mo, minsan lang bungit. Gurong-gurong pa na bawal pa ng itlog manok ana. Mga bulan. Bawal na itlog, manok, ginamos, bulat, uyap, pasayan, alimango. Balot, balot na ulit bawal. Ano yun yung orang payat na payat pa. Eh, dili siya magbawal na, musamot na. Wala ko. Magkadaglan na, mga anak na. Yatag mo cambio sa papa na bitang.
Hmm. Ang bagay, magdungan pa ko tayo.
Pahuon ni Mamang. Ay na. Ini bang wansay. Lang manigit lagi ng rip. Ayaw. Dili labay. Dili labay.